Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, paghinulsulta sa ato ang mga sala, pero maanda kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Tayo ko impisan ako sa Diyos, mamahal magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon, nakalapas pag ato uyamot, sa hulahuna sa pulong sa buhat, ug sa pagbuhas kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Kung nga Santa Maria kanunang ulay, sa mga anghel ng mga santos, kaninyo mga igsoon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Diyos, magagagahom sa tanan. Sarong adtos kinabuhing dayon. Amen. Amen.
Sinampo kita. O Diyos, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga madasigon unta ng mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghang kaayong mga anak sa tanang dapit. Kini among gipangayo pinagi sa mong Jesu-Kristo imong anak nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam og sa kahibalo og katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya o katarong. Magtipon na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon mukaon nalagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon,
kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambot sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod mawala na'y buwan. Magmandoon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa kinatumian sa yuta. Ang katarong mulambot sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabos kung magsangpit siya, ug ang gisakit diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos o kabos, ang kinabuhi sa mga kabos iyang luwason. Ang katarong mulambot sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Sa tanang mga nasod nagsangya sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 alleluia. Pagtaygon ang Diyos, alleluia. Pagtaygon ang Diyos, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaygon ang Diyos, alleluia. Pagdaygon ang Diyos,
Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigol ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Mulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigol ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan kong kaparian, sa ato ang team of pastors diri sa atong simbahan sa katedral. Kung nakita diya si Monsignor Raul, si Father Robert, Father Dennis, Father Bobet, akong kudutor na ato na sa Quran, Panaga. Isa pa. Father Honore, ato ang co-retire si Monsieur Rebelingo. O mga igsuon ko, diyan ni Kristo. No? Dahil pa na itong taga-katedral, may nailhan kong usa. Amura si Mami Ninial. Unas tanan, salamat kaayo sa pag-imbitar ninyo kanako. Ako di ay si Monsignor Daddy Silva Jr.
nga mahimo kong kalakbit sa tuang kasaulugan sa nobinaryo sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Salamat kaayo. Hinumduman kaming mga retire. Pero doon na lang ko'y laing pasalamatan personal na ko niya na intensyon ining misa. Of course, ang una na kong intensyon mo yun ang ato ang nobinaryo sa Immaculada Concepcion. Pero personal na ko ni nga intensyon. Nagpasalamat ko sa Ginoo nining misa ha karon. Sa gasa sa pagkapari na akong nadawat 50 years ago this year. Pasalamat ko, ninig yung lugara o karong panahuna. Tungod kay karong mang tuig, ang mapagkasikwinta ka tuig. Kaya dinhing lugara, meaningful manina mo. Dinhi ko, ordinahis pagka-dikon, nining lugara, nahimo kong pare, diha sa pandong sa kamot ni Cardinal Rosales. O dinhi sa pagkapare nako after 25 years, dinhi mi nagpasalamat. After 30 years, dinhi gyapon mi nagsaulog pasalamat. O karong 50 years, it is but fitting na ginibitar ko sa mga pare kaya ko hagayon jud ko pagpasalamat. Asa ako asang 50 years, karong adlaw akong ihalad ang pagpasalamat sa Ginoo, no? Nga nasa ulog sa nako dinhi ang gift gasas pagkapare for 50 years. Nindot kayo, meaningful kayo mo nang akong gisulog, gold jud. Salamat amo na akong personal nga intensyon ni ini. Thank you kay fathers, thank you kayo inyong tanan. Please pray for me and for us, tamang mga pare, nag-retire na mi tanan, pero sige gihapon mes kung batis kinabuhi, tutos mahimo. Anyway, aritas malandong karon. Mga igsoon, nakapangutan, mga utana ko ninyo, ngano man nga ang mahal nga birhen man, itagaan man sa Ginoo og pribilehiyo, mahimo siyang imakulada, himugso nga way buling sa sala. O sa may rason sa Ginoo na Mary nahimong immaculate. Ibaw mo? Ituluan ta sa simbahan, ang rason ko niya na mao, na tungkol kay ang Ginoo nahimong sang inahan sa Dios. So inahan gani sa Dios, kung ang Dios makunsad na din sa kalibutan. Kinahanglan siya putli gyud kaayo. Pure na puluyanan nga lugar nga sabakan. Unang gihimo nila ang mahal nga birhen, himo niya mahal nga birhen sa Ginoo nga imakulada. Pero magigsuon, ako nang walandong ko ba, doon na pag-imas kahulugan nga rason. Nganong nga ang mahal nga birhen nahimo nga imakulada konsepsyon. Sa kong malandong, I think you will agree with me. Nga nahimo sa Immaculada Concepcion, ang rason yun mga igsuon. Ang rason ha, mao, ikaw ug ako. Ikaw ug ako, kita'y rason. Nga naman, di mahal ta sa Ginoo pag-ayo, nga dihang kita atong gidikanan nakasala, ug kita nakasala na, ang Ginoo dili sa mahimutang. Nagplano siya nga kita luwason yun, paunta balik kaniya. Kay gimahal ta niya. Ang gibuhat sa Ginoo, Diyos nagpakatao siya, nothing can stop Him yun to look for us. Nahimo sa gitawag tutungurog may magbalantay ba, nga mawa ang sa karnero, pangitaong niya sa suuka, bisan pagpakamatya niya.
Ang rason mga igsoon, timan, kay nindot kay paminahon ba? Tungod kay gimahal ta niya. Ikay rason, ako'y rason, akong makasa, gimahal sa Dios, ug mao nga luwason ko niya because He loves me. Mauna nga si Mama Maria, iyang gihimong instrumento nga siya baka uyuuban ka nato aron pagluwas nato porti man ikini kining kasulugan sa mga konsepsyon tungod ni nimo pagmahal ni sa Ginoo kanimo kanwap atay sa si Mama Maria di mahimong imakulada dili kana siya aron ang plano sa Dios ang mahimo ang gibuhat sa Ginoo hibawtan ini ipadala niya ang Anghel Gabriel ito sa Annunciation ba para pagbalita ni Maria sa plano niya diha ibutan ni Maria ang paglaom sa Ginoo siyang plano ba na mahimo sang inahan sa Dios sa usa ka manunubos plano ha ang plano ang Ginoo was hoping nga si Maria musugot sa iyang plano. Pero daghang komentaryo sa mga balaang gitawag ito malandong nga nag-ingon, di lang kay ang Ginoo ba ang nagpahibaw was hoping nga si Maria mudawat sa plano. Kung dili, kato ko nung panahon na sa Annunciation, ang tibuok kalibutan, ang kalag nga matay na, ang kalag karon o kalag kaha sa umaabot, sila were there. Diya sila, that moment na diin ihatag sa Ginoong plano nga siya mahimong inahan sa Dios. Muna nga hibaw ka, pag-ingon ni Maria, yes, ang imong kabubuton may matuman, ang kasaulugan sa langit ug sa yuta sa tanang panahon, nisiak ang langit sa kahulugan tungod kay ang kaluwasan, ang plano sa Ginoo, ang kaluwasan. Ang makalag, kita na silang kaluwasan tungod sa pagtanto ni Maria sa iyang plano sa Ginoo. Kita karon ng manandong ta. Kasi Maria mao ang gitatog paglaom sa tuang panaw nining kalibutan karon. Hoped. Sumala pa sa tuwa during Tiyum, Mary, the Immaculate Conception, bearer of hope in our pilgrim journey. May suon kiring hope ba? Lahi ni. Dunay hope, magitawag to wishful thinking. I hope unta na ikaw mag-graduate. I hope unta na ikaw mamayong panglawas. I hope. Wishful thinking daw pangandoy ba? Pero kining hope din mga igsoon, doon na niya persona. Person. Sa mga bitang iingon, ito salmo ito iingon tingali, no? Nga the youth is the hope of the fatherland. So na ang batanon, sila ang paglaom sa atong nasod. Saka? Atong simbahan, doon na siya paglaom siya. Ibaw ka sa iyang programa, gitawag to kining atong synodal journey nato. Unsa man na, ang simbahan naglaom yun. Ang paglaom sa simbahan na arigyo na nga kung kaming kaparian, kitang mga laigo, kitang tanan, can work together, maminaw sa isig usa, magsinabtanay sa isig usa, ug magkinutray sa kamot aron pagpalambo sa simbahan. Kita'y hope, dunay person, batanon, dunay hope. Muna dinhi kang may Mama Mary, siya gyud giingon, the bearer of hope, siya'y paglaom nato sa ato ang panaw ning kinabuhian, nining panaw sa simbahan. Mangigsoon, ngano man. Ngano nga, siya na himumang itawag na to hope. Paglaom na to.
Nakabatikod ka ni Maria. Unang tanan, siya gipili sa Diyos nga amahan. Gipili siya, chosen by God. Ito bitaw Genesis bitaw. Ngas pagkasala niya dag iba, ang Ginoo nagplano dayon ingon sa dunay usa ka babae nga kansang unyang anak mupigsat sa sa bitin. O kinubayhana sa atong nasabtan mao si Maria. Nga naa, nga himugso ang manunubos, o diin mo buntog sa yawa, sa kadautan, will conquer. Siya gipili sa Dios. Ug mao nga kita mulaong diha kaniya. Sa atong pagpanaw di ta mahadlok gyud. Mahadlok. Kumpiyansa ta tungod kay sa gipili sa Dios o pinaagi kaniya ang bisag unsay kangilad o kaha gitawag nato hulga nato. We should not be afraid. Kay gitakda na nga kini mubuntog tanan. Do not be afraid. Naas Mama Mary, naas si Jesus. Ikaduha nga siya atog yung paglaom. Tungod kay siya inahan ni Jesus. Inahan ni Jesus. O kasabog kag unsay inahan ni Jesus. Ang itang maglaom. Si Jesus nga mangluluwas nga Dios, inahan siya. Ang mahitabo mga igsuon kay inahan man siya. Siya gyud dili gyud kabalibarang sa iyang anak. No way. Again, hinunong ta, katong dito milagro sa Cana ba, first miracle, hinunong mo ito. Nga diin, nahuddan sila bino, unya nangayo, hangyo itong mga tao ni Maria, nga giingnan ni Maria sa Jesus, wala sila bino, nga ingon si Jesus, Ma, di ba doon panahon ako nibalibad siya. Pero sa inahimo, ibuhat siyang milagro. Si Jesus, dili jud kabalibad sa iyang inahan. Muna we can always have hope in Mary, in our prayer to Jesus. Dili siya. Og, tanawa, atong paglaom niya, asa to isandig. Siya, sa pagtando niya sa plano sa Diyos, unsay pong sa anghel. Gani, yan ang giingnan daas Maria. Mary full of grace. Unya pagtando niya ni kusad niyang Espiritu Santo. Kung napuno siya, mga igsuon, napuno siya sa grasya sa Diyos. Kung hibaw ta, ituduan ta sa simbahan ni ini. Tungod kay si Maria, gitawag mag-mediatrix. Tanang grasya nga moabot sa langit, moagig yun niya. All the graces comes through Mary. Iba mo niya na. Tungod siya, ang grasya, mauman si Jesus. He went with Mary. So ang grasya, diha na sa atong mahal nga birhen. Kung maubitaw, kinsa may dili musandig niya, kinsa di man mulaom kaniya. Chosen by the Father, Mother of God, full of the Spirit. Sa grasya. Nata ng grasya niya. Mamangitawang kita ba? Atong ipadayag atuang gitawag tug pag-ila sa iyahang ni Maria. Atong isandig ato iyang paglaom. Pinaagi sa ingon nato pagdangop ngadto kaniya. Dangpanan siya. Ikaduha, sumbanan siya. Ikatulo, panig-ingnan siya. Sumbanan siya mga igsuon dangpanan nato. Dangop ta niya. We call on Mary. Patabang ta niya kanunay. We cry. Muna nga, nindot kayo nga kita din ba? Dibuto kay ni Maria ba? Namudagang dito ta niya, musangpit ta niya,
you are in the right direction. Kay pung pang San Bernardo, mga igsoon, wa pagidungga ko no, nga dunay tao nga didungop ni Maria nga iyang gibilibaran. Never has it been known that anyone who seek for her intercession was left unaided. Dangop kita, Ma'am Mary. Dangpanan siya, inahan siya sa kanunay panabang. Dangop. In fact, siya na magipaglaom nato. Ikaduha siya, sumbanan siya. Sumbanan. Siya ang giya. Naan niya, itutog, ang sikrito ba? Gitawag unsay, gitawag na to kalampusan, o kaha, gitawag na to things impossible, mahimong possible. Sumbanan siya, pinaagi sa pagkaminaw siyang pulong o pagtuman ini. Yang gihatag na to ang sekreto di ay. Naharoon kita, ha? Haroon kita, mamilagruhan na ang sekreto. Kung siya po ni Mama Mary. Kato mga taong ni hangyo niya nga, ito, Mama Mary, taga-emig, one ay bino, one atanan, dingon siya, sige, buhatan yun eh. Sunda lang yun eh. Bisag unsay isulti ni Kristo, tumana lang yun ninyo. O gibuhat nila na, and then, nahibaw ta, ang tubig na himong bino. Naigsuon kung kita, musunod lang kita sulti ni Maria, bubo kayo ng pulungan niya ba? Pero kana, kung atong tumanon, kadaghan yun nga milagro mo ito sa kinabuhi. For all you know, kaminyuon kang pamilya, kang gubaan, nag-helpless na, tumana lang sugo sa Ginoo. There'll be miracles. Relationship, natabang na kayo, anything. Things na din ang mahimo na to. Tumana lang sugo sa Ginoo. Sometimes, no? Lisod, di masabot. Pero Maria, mo na ginay formula. Tumana lang ang sugo ni Kristo. Siguro gina, may milagros din mong kinabuhi. Whatever it is, physical healing, or gitawag to the healing of the heart. Pero doon na yung milagro, mga isuon, kung ikaw mutuman sa sugo sa Ginoo, sumala sa pong ni Mama Mary. O siya, bilang sumbanan ha, siya atong panig-ingnan. Kanay sulti niya. Pero si Mama Mary, siya gyud naamatan ng grasya niya, siya atong panig-ingnan. We follow her. Usa man to pagsunod ni Maria. Sa iyang gibuhat. Usa may gibuhat ng atong sundon. Matikod ka, diha sa paghibalo sa anghel ni Maria, mahimo sang inahan, sa plano sa Dios, o siyang gisulti, yes. Yes. Pagbuot ni matuman. O ang iyang kinabuhi, mga igsoon, is always yes to the Lord. Yes, yun sige. Yes. Kung nagika na ana, yes, titabang siya isang katao kay Isabel. Sa iyang Magnificat, nung siya, ubos kayo ko nga sulugoon, ikuha ko sa ginumahimong instrumento o siya ningon yes o tungod ini daghang timawa na nga maluwas. Ang kaluwasan mo na sa kalibutan. Magsuon, no? Kung kita nang gito ba, mahingol kita, yes. Sa atong Ginoo, siya sugo sa Ginoo, no? Yes, sa atong kalihukan. Makita nyo ka ba? Ngadi ay kining grasyahan ni Maria naan nato. Yes ta sa pagtabang sa mga kabus. Yes ta sa paghinulsol. Kadaghan kaayo nga atong tanduon sumala sa sugo sa Ginoo. Ug ato nang buhaton mga igsuon, nagsunod ta ni Maria. Yes, I will serve. Yes, I will forgive. Yes, yes. Ibaw ka, sumala pa sa ito ang, again, ito ang tema. Si Maria, tawag ito paglaom sa itong panaw ng kalibutana, panaw padung sa langit.
Pumpa ni Pope Francis ba? Sa usa sa mga wali niya nga nakatandog na ako ningon siya. Bulahan kaitang simbahan katoliko. Kaya tayo, Mama Mary. Di kita ma-orphaned. Sa mga bulahan, yun, ang sa balay ko na ang inahan na agita. Doon itong dangpan. Muningon siya, sa imong pagpuyo ng kinabuhian. Maigsuon, kinabuhian. Timani egyod. Kupot gyud. Kuyog gyud ni Maria. She knows the way to Christ. She knows the way. Sa Ebanghelyo naghisgoto sa pag-ingon nga way nakaila sa anak gawas sa amahan. Way siya nakaila sa amahan gawas sa anak. Pero magsuon tinuod sad. Kay way mas nakaila usab diha kanato ni Jesus kay ni Maria. Kaila si Maria ni Jesus o kitang muduol niya sa paglaom through Mary to Jesus. Punta kita sa kaluwasan. Punta kita. Unang Pope Francis ba, kupot mo sa mahal nga Birhen. Walk with Christ. Walk with Mary. Walk with Mary. Ikaduha rin siya, hold on. Because when you hold on, siya mas bugunit pa siya ni mo gyud. Karon di ka masaag ng kalibutan na. Hatag distraction. O nagunit magali ka, kuptan ka niya sa direction. Pero kung din agyud mahimo, dingon siya, pakugos sa masina sa panabang. Pakugos ni Maria. Wan ako mahimo, helpless ng kinabuhi na ako. Oh, Mary, wan ako. Kapyot lang ko nimo, ika na'y bahala na ako. And I'll tell you, yun, naagin ni paglaom, naagin na'y kaluwasan. Paglaom diha sa Diyos. Bulahan kita magigsuon. Ning kalibutan na karon nga daghang kaita murabag wag tangatag paglaom. Nag-uol kay ko gani sa kapare nga sa Amerika nga dungog nako nga naghiko kay murabag pare mo tan watag paglaom. Daghang kay dito tugon ay paglaom sa mga krisis lang kinabuhi. Wa sila gyud. Di ba siguro ko they have missed pagduol ni Maria. Pagduol ni Maria. Iyan mo ko. Amot experience ko ni. Bisan lang gani, ha? Sa ato ang problema sa ang kinabuhi, kinabutan na, sakit sa lawas. Bisa mo kuputo ka sa dosoryuhan sa mga bulsa, guniti lang. Tanawa. Mawa. You're holding on to Mary. Hold on to Mary. Hindi ko manambal din But I'm telling you something. Tiguang nata. Naatay mga bati-bation here and there. Akong buhaton, kung nito kisarihon, pisliton na siya. And somehow, mahuwas ko. Kung naman maigsuon, let us put our hope on Mary. O let us pray, pinaagi diha kaniya. Mabitaw together, let us pray. O Mary, conceived without sin. Amen. Agampo kita sa Diyos sa itong maluluyong amahan. Amahan, gisangnit, gibutan mo sa mahal nga Birhen. Ipanam kong walay sala, pinaginiini, gianda mo ang takos nga pulianan sa mong anak Hesus Kristo among Ginoo. Tugot nga malinis kami sa sala. Maabot nga kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Tungod ni ini nangayo kami hinining misa, ug nabi na pinaagi ni Maria diha sa pag-ingon. Pinaagi sa pangaman ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. Pinaagi sa pangaman ni Maria, ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami Ginoo. O
O Diyos, giluwas mo ang mahal nga Birhen Maria sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nalantaw sa kamatayon ni Hesukristo. Itugot nga makasunod kami ni ining putli uyamot nga hasmin sa kaputli, ug sa ingon makapuyo kami og kinabuhi nga halayo sa kasalanan. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Amahan, himua nga magbaton ang imong Santa Iglesia ug usa lamang kakasing-kasing ug usa ka kalag. Binugko sa gugma, magpadayon unta ang tanang Kristiyano sa pagampo uban ni Maria, nga mao ang asosina nga katingalahan sa maanyag nga kaputli nga Dios nun. Magampo kita. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, gibayaw mo si Maria, lawas ug kalag, aron makaambit sa himaya sa langit, uban ni Hesukristo. Itugot nga kami nga iyang mga anak, maningkamot kanunay pagkabot sa samang himaya tungod sa pangaliya ni Maria, Clavel nga matahom uyamot nga mibuklad sa tanaman sa Santa Iglesia. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, gihimo mo si Maria nga inahan sa kaluoy. Itugot nga ang tanan nga mudangup kaniya sa panahon sa kagulanan, makatagamtam unta sa inahanong gugma niya nga mao ang liryo sa kaputli ug pag-antos tungod sa among kaluwasan. Mag-ampo. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, nagbuot ka nga ang tanang grasya, ibubo ka namo pinaagi ni Maria nga among inahan. Kini siya nga mao ang mirasol nga kanunay nagasunod pagtutok kang Hesukristo, ang tuburan sa tanang grasya. Ihatag sa tanan nga midangop kanimo, ilabi na ni ining misa ug nobena, makadangat sa imong panabang ug kaluoy, tungod sa iyang gamhanan nga pangaliya. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. O Dios, gipurong-purungan mo si Maria nga rayna sa langit ug yuta, mao nga giisip siya nga Rosa ang rayna sa kabulakan sa tanamang langit nun, ablihan unta niya ang ganghaan sa iyang gingharian, alang sa tanang nangamatay, ilabi na kadtong dibuto niya, aron maglipay sila uban sa mga santos. Pinaagi sa pangaman ni Maria ang Immaculada Concepcion, patalinghugi kami, Ginoo. Inunggi pangayo na amo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihaton, nadawat na mo kini among gihalad, ang panubino nga abot sa yuta. Ug hinamasa kamot sa mga tao, mahimo siyang kalalon sa kalagalang kanamo. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daygon ang Diyos, daygon ang Diyos, daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan.
Balik ko no. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini akong gihalat, ang panubino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kiri sakrifisyo, dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyong ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangiling ni San Francisco. Itugot mga ingon nga milakaw siya sa langyaw nga kayutaan, alang sa kalawasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga saksi sa Ebanghelyo, o nga magakugi kami sa pag-abot nga naha kanimo, kuyog sa mong mga igsoon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ato sa Ginoo. Pasalamat kami sa Ginoong atong Diyos. Angayong mataro. Santos nga mahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Angay matarong pasalamat kami kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot na magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Francis Javier. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos nga mga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali. Gipanalipdan pinaagi sa iyang pagpangaliya. Pagpahimuod gayod kanimo. Sa uban sa mga anghel, nag-aawit may simong himaya sa katingog sa pag-ingon. Diyos sa
sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Santos gari ikaw, Ginoo, tuburan sa ng kasantos, padalain mga espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, may kuha siyang pan. Salamat kanimo, nipikas, mihatag nining adto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagkatapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis. Salamat ng pag-usap ni Dahig, mihatag nga ito sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong ka mga tanagikan ini. Kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo gaalang sa tanang mga tao, araw mga sala mapasahilo. Dawata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo bumalik na. Ang paghandos kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Salamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, ang iyang esposo, uban sa mga apostoles, ni San Francisco Javier, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen.
Naghambog kita sa Ama itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. May ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kabis kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kay may sala, kanunay malayos na rin kasamok, sa tanagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man ang higihatian, ang loob ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanang manaak kaninyo. Manausab kanimo. Pakitan panag-inig sa unay. Sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa Kining ko dito sa Dios, ginagawag tang sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Lawas sa Kristo pag-amping ako sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang imong Eucharistia, makapadilaab unta ka namo sa kalayo sa gugma. Maingong nga kini nagdilaab ka San Francisco, alang sa kalawasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatimawag. Makadangat kami uban kaniya sa gisaan nga ganti sa maing mga buhat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos magagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dali niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.